Tanyo, ani tanyo. Ani babu maraton ka gitu angamti mas saya gitu. Nin channel lo amti ke edit ke do ya bo maraton le chole. Dara abon last do dara angman sorry tano. Ang ya kong bayar bang sa hadal lo tong dara ang bari sa. Ang ba wana kabli nin channel lo bai ka hi roker ka mo hani biang kamai sa nin na ka sam number o try ke nungan khai di. Ni dara ay paning play ro mo ya kong bay kalang mo lo ngong tang ang ba number of mo. Om bagi sa ang ko true color ni try man ka. Long thake. Nung tabuk boro tong ba. Dara bulino. Tobe hani ba mo amorong nai jo oh my goodness am mara. Dara abo ko idin ang men ko man dara do ke ni. Ata ating yang no sure tum sibli saudara. Yan di sa ata ating ya dara to. Ana abo ani mix mos konget la hani ba ka. Ha? Ha. Dara abo to. Sorry dara do. Abo an babu to dara kelas. Please. Nam ni ke an babu song dong tong to an monai dong wel sor ke ko min thak dong. Abo ang monai kala ka te hen dara to. Please. Go. No.